Mayong adlaw sa tanan nga mga kasumbanan. Nining adlaw magahisgot na usab kita sa atong pagtuo. Matag tawo lahi-lahi og pagtuo. Matag tawo lahi-lahi og baruganan. Matag tawo lahi-lahi og prinsipyo. Hatagan ta sa Ginoo og pagpili ang matag usa tungod kay nagkalahi ang atong pagtuo, baruganan o prinsipyo. Himong mabati ang Sumbanan TV. Ang Sumbanan TV mahatod kanimo sa sumbanan sa panginabuhi, sumbanan sa trabaho, ug sumbanan sa kamatuoran. Ang Sumbanan sa tanan. Ang Sumbanan TV magaingon, siya nga dunay kahibalo, lig-on og prinsipyo. Apan ang kulang sa kasayuran, huyang ang baruganan. Paminawa ang Sumbanan TV. Nining adlaw mao kini ang akong pagtuo. Tungod kay gusto man ta nga maluwas mga kasumbanan, hinungdan nga ato gyung ginatun-an kung unsay naa sa balaang kasulatan. Kay wa may lain nga atong sumbanan, mao man ang balaang kasulatan. Kung maghisgot ta og kaluwasan, way lain atong padulngan. Dili ko motuo nga ang simbahan mo'y makahatag nakog kaluwasan. Dili ko motuo ang muhatag nakog kaluwasan ang pangulo sa simbahan. O miingon kining pangulo sa simbahan nga mauna unya supak sa balaang kasulatan, di nako na tuuhan. Apan kung ang maong pangulo yang gisgutan naa sa balaang kasulatan, ako na siyang tuuhan. Pero kung wala sa balaang kasulatan, di gyud ko motuo niya na. Sama pananglitan, muingon sila nga ang adlawng igpapahulay Domingo. Ang uban muingon ang adlawng igpapahulay Sabado. Mga kasumbanan, muingon sila nga Domingo ang adlawng igpapahulay. Dunay kalibog ni ana nga bahin mga kasumbanan. Naay gisgutan sa balang kasulatan nga gitawag og adlaw ipapahulay kung imo gyung subayon ang Biblia mga kasumbanan gikan sa Henesis paingon sa pinadayag ikapitong adlaw sa simana. Unya kanang ikapitong adlaw sa simana mao na ang adlawng igpapahulay, Sabbath day. Kung maghisgot ta og Sabbath day, sa Spanish niya sa Sabbath, Sabado. Kung maghisgot ta og ikapitong adlaw sa simana, ang ikapitong adlaw sa simana, Sabado. Nga sa English karon sa atong kalendar, Saturday. Mauna mga kasumbanan ang akong pagtuo. Balikan nato ang Domingo. Nganong dunay kalibog ni ana sa pagtuon nga ang adlawng Domingo mauna ang adlawng igpapahulay. Mga kasumbanan, ilahang gisulayan og puli ang adlawng igpapahulay gikan sa ikapitong adlaw ngadto sa unang adlaw. Sa rason nga si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Dimodo, kung si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo, dili na moibot ipasabot nila nga adlawng igpapahulay. Sa dugay ng diskasyon o itaas-taas ang diskasyon, ang pagbalhin dai sa Domingo, ang ilang bot ipasabot adlawng Domingo ting simba kay nabalhin, kay nabanhaw si Jesus Christ sa adlawng Domingo. Karon ilang ingnon nga mauni puli sa adlawng igpapahulay. Dili mahitabo kana nga maoy puli kay walay gipuli. Mauna sila nga ang ilahang isuporta dili pagpahulay sa adlaw ipapahulay ang ilang isuporta. Kadto nang mga kalihukan sa unang adlaw sa simana. Unsa may ilang isuporta sa diha nga si Kristo nabanhaw. Si Maria ug ang uban pang mga Maria nangadto sa lubnganan aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Mga kasumbanan, ining sa pagkabanhaw ni Jesus Christ, wala na magisgot og adlaw ipapahulay kundi pagsimba. Kay ilahamang ingnon dayon nga ang mga Adventista nagsimba sa Ginoo
sa adlawng Sabado nga patay ang Ginoo. Kay nagunahuna sila nga ang pagsimba ug ang adlawng igpapahulay parihara. Mo nang ilahang igiit gyud nga ang adlawng Domingo adlawng igpapahulay daw. Diha sila na nalibog. Ako nalibog. Nganong nalibog sila? Tungod kay ilang ipahid nga ang adlawng Domingo nagtipik-tipik og tinapay silang Pablo ang mga apostoles. Wa mag-ingon nga adlawng Domingo pahulay na. Ang tanan pod nga nagbantay sa adlawng Domingo mga kasumbanan, wa pod mag-ingon nga nagpahulay sila. Bisan karon, kung imo silang pangutanon, nagpahulay ba mo sa adlawng Domingo? Dili pahulay ang ilahang pag-celebrate sa adlawng Domingo, kundili pagsimba. So ilang isagol sa atong pagtuo, sa akong pagtuo sa Biblia nga ang adlaw ipapahulay adlawng Sabado. Masagol na siya. Nganong masagol? Lahi ang pagsimba, lahi pod ang adlawng igpapahulay. Kung maghisgot ang pagsimba, tanang panahon pwede ta magsimba sa Ginoo. Di ba? Tanang adlaw pwede ta magsimba sa Ginoo. Kung nagsimba ka sa Ginoo adlawng Domingo, way lalis ana. Way lalis. Kay ngano, ang mga Adventista nagsimba man sa Ginoo sa adlawng Miyerkules gitawag og midweek prayer meeting. Ang mga Adventista nga tinuod nga nagbantay sa balaod sa Ginoo nagsimba man sa adlawng Biyernes. Ang mga Adventista magsimba man sa Ginoo kada mata. Kanang mag-worship, simba man na. Worship sa buntag, worship sa gabi. Simba man na. Ug mingon kita nga ang adlawng Domingo mao nay adlaw pagsimba, dili pod na mao'y giingon sa balaang kasulatan. Wala pod. Pulos jud wala sa balaang kasulatan. Kung maghisgot ta mga kasumbanan og simba. Pero kung maghisgot tag adlawng igpapahulay, lahi jud na siya. Lahi jud na siya. Kung mapahulay ka sa adlawng Sabado, Saturday o ikapitong adlaw sa semana, lahi gina siya. Adlawng igpapahulay na. Siyempre, kay tanang adlaw man tagasimba, magsimba gyud punta kay adlaw man na siyang igpapahulay. Mauna mga kasumbanan ang kalainan sa nagatuo nga ang Domingo nahimo ng adlawng igpapahulay. Ila na pong gisagol ang word nga Sabat. Sabat daw ang adlawng Domingo kay nipahulay daw sila. Sila rin nag-ingon. Mupahulay. Ning pahulay ba silang adlawng Domingo? Wala man. Wala. Sultihan mo nako mga kasumbanan. Kanang tanang nagbantay og adlaw Domingo, wala na magpahulay. Nagsimba na sila. Ilatang damayon. Nga ang atong pagsimba, tanang panahon man. Kung Adventista ka nga tinuod, nagsimba ka sa di pa ka magmata. Nagitabag morning worship. Kung Adventista kang tinuod, nagsimba ka sa Ginoo, sa wa pa ka matulog. Sa di pa ka matulog, mo na gitawag og evening worship. Naay morning worship, naay evening worship. Unsa din ang worship, simba man na. Na nga ang tanan nga nagbantay og Domingo, wala na nagbantay adlaw ipapahulay. Ayaw ninyo isagol kanang word nga Sabat. Kay atong gilibog ang atong mga sakop ana. Tudluan na lang nato sa tinuod nga ang adlawng Domingo dili na siya Sabat. Wala na gitawag og Sabat sa Biblia ang adlawng Domingo. Kay ang Spanish sa Sabat Sabado, dili Domingo. Kung muingon pud ta nga ikapitong adlaw, na napoy gihimo-himo nilang kalendar karon nga ang unang adlaw Lunes. Gihimo nilang ikapitong adlaw ang Domingo, di gihapon na mahitabo. Kay ang Domingo, Sunday na siya. Dili na siya Sabado, dili na siya Sabat. Ang ako pagtuo, ang adlaw ipapahulay Sabado, Saturday, 7th day of the week. Daghang salamat og maayong buntag sa tanan. Imong nabati ang Sumbanan TV, programa nga nagtubag sa imong mga pangutana.
Pangutana mahitungod sa imong pagtuo, pangutana mahitungod sa imong trabaho ug negosyo. Sumbanan TV, hinumdumi ang tanan sa kalibutan, adunay sumbanan. Kung doon na kamoy pangutana, ipangutana dinha sa ubos sa comment section kay ato kanang tubagon dinhi sa atong tulumanon. Kay adunay ginaingon, siya nga adunay kahibalo, lig-on og prinsipyo, apan ang kulang og kasayuran, huyang ang barugkanan. Daghang salamat.